Usa ka dakong sawa ang napalgan sa Daplin sa Suba sa usa ka barangay sa Zamboanga City. Gituuhang gikan sa bukid ang maong sawa ug naanod sa tubig sa usa ka suba sa Dakbayan. Gilayong gidakop sa mga residente ang usa ka dakong sawa nga napalgan Daplin sa Suba sa Cabato Road, Barangay Tetuan, Zamboanga City. Gilayon sab kining gidala sa mismong barangay. Matod sa Barangay Council, ang maong sawa mitimbang og 10 kilos ug ana sa 7 feet ang gitas-on. Gituuhan nga ang maong sawa posibleng nagikan sa bukirong bahin sa Dakbayan nga naanod sa tubig sa Suba. Hinuon walay naangol nga residente atol sa pagdakop sa maong sawa. Gilayon sab kining gi-turn over sa mga personahe sa DENR sa Zamboanga City alang sa saktong pag-atiman. Gidaig sab sa maong barangay ang mga midakop sa maong mananap sanglit wala kini gipasakitan. I really wanted residents nearby the river to always be vigilant. Niragayod ko such an items, panlutaw, and call the barangay right away for our proper disposition.